Sa ikatulong adlaw sa pag-file sa Certificate of Candidacy, aduna gihapoy mga lugar sa Central ug Eastern Visayas nga nagmingaw. Apan may pipila na ka mga dapit nga miarangkada na ang filing sa COC. Si Femari dumabok sa detalye. Sa probinsya sa Bohol, subling magpapili si Governor Erico Aristotol Omentado isip gobernador. Mudagan siya ubos sa Partido Federal ng Pilipinas. Gikuyugan siya sa iyang asawa nga si Congresswoman Vanessa Omentado kinsa subling mudagan pagka-kongresista sa ikaduhang distrito. Miduso usab sa COC ang running mate ni Omentado kinsa kasamtangang konsihal sa Tagbilaran City nga si Nick Besas. Ang anak ni Besas nga si Alexi Besas Tutor mudagan pag-usab isip kongresista sa ikatulong distrito. Sa Giwan Eastern Samar, formal nang miduso sa iyang COC si Mayor Annalise Gonzalez Cuan nga magpapili pag-usab. Kung mapili, kini na ang iyang last o third term sa pagdumala sa lungsod. Kauban niya miduso sa COC ang running mate o incumbent Vice Mayor Veronica Cabacaba Ramirez. Gawas ni Cuan og Ramirez, miduso usab sa ilang mga kandidatura ang mga mukandidato sa pagkakonsihal. Samtang kagahapon sa hapon, miduso sa iyang COC, si incumbent Lady 4th District Representative Richard Gomez. Si Richard giubanan siyang asawa og Ormoc City Mayor Lucy ug anak nga si Juliana. Una nang nabalita nga mudagan at bang ni Congressman Gomez si kanhi Court of Appeals Associate Justice Vicente Veloso III. Oban ni Clans Gabutin, Femari Dumabok, Balitang Bisdak.